Si Benji. Ano? Si Benji ilakaw? Oo, lumaki. Lumakaw siya! La! Wala po na, yay! Puno, sarado! Lord, kay Madyo kasi mga tao na problema nila. Sa mga tao sa bangko! Dito mo kage, backward! Puno, pinitiri! Hindi mo makage, backward! Tama, si Renyo. Da, lagi na sila, lagi na sila. Layo na kayo kaubang. Kulay! Dili kulay! Ayaw yung kuha ng ayaw tingnan. Ayaw yung pakita ko na ato na. Kita ko nimo may siya. Ako nimo. Ako Andito na sa Badutawad. Atraw ang tawag so gawas diha. Sama mo na siya. Kung ano ni igbito ani ron. Nagsugod na bu. Oh, so na so dapat na pwede na mag-picture. Dato ang mga tao dito. Dali nay! Dali nay! Dali! Pasudlong di ka kay taga-tanod mo ka dali. Dali! Sud! Ang tiling. Ari! Silang Brian asa man. Ari! Ala! Lolo. Ah. Kaldero lagi na. Kaot na ha. Bam ira. Manaw na sa kan. Asa may matao gikan ay.